Naghisgot si Jesus mahitungod sa iyang kamatayon ug pagkabanho. Mateo Kapitulo 16, 21-28. Sukad ni adto, giklaro na ni Jesus ngadto sa iyang mga sumusunod kon ansa ang mahitabo kanya. Mingon siya, kinahanglan gayud nga mo adto ako sa Jerusalem. Didto mag-antos gayud ako sa pagabuhaten kanako sa mga pangulo sa mga Hudyo, sa kadagkoan sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa kasugoon. Ipapatay nila ako, apan sa ikatulo ka adlaw mabanho ako. Sa pagsulti niya ninigid ala siya ni Pedro sa anahan ug gibadlong tungod sa iyang gisulti, simba ko. Dili itugot sa Dios nga mahitabo kana kanimo, Ginoo. Miliso si Jesus ug mingon kanya, palayo ko nako Satanas. Kibabagan mo ako nga magbuhat sa kabubaton sa Dios tungod kay ang imong hunahuna dili iya sa Dios kon dili iya sa tawo. Anya mingon si Jesus sa iyang mga sumusunod, kon may tawo nga buot mo sunod kanako, dili niya palabihon ang iyang kagalingon, kon dili mo sunod siya kanako bisan pa kon kamatayon ang iyang dangatan. Kay si bisan kinsa nga magtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi mawad-an Hinuon nini. Apan si bisan kinsa nga mo halad sa iyang kinabuhi tungod kanako makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ansa man ang makuha sa tawo kon maangkon niya ang tanan nga bot ang dinhi sa kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi. Wala gayod. Kay wala gayod siya'y ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ako nga anak sa tawo mubolik nga nagadanag sa gahom sa akong amahan, ug kauban ko ang iyang mga anghel. Anya hatagan ko og ganti ang tanang tawo sumala sa ilang mga binuhatan. Sa pagkatinuod, may mga tawo dinhi nga dili pa mamatay hangtod nga makita nila ako nga anak sa tawo nga mobolik dinhi ingon nga hari.